Diha hinaut nga nakapanukad ning uban kanatong pirti sila ang pagpaminaw especially sa mga suki natong kabisyo no nga pabusog na or di ba ka nag-andam sila hang mga kaugalingon kay musibat na dayon mo na dayon diretso na sa pag-uli kabisyo my loves. Kabalo ko mahapit pa ka sa mga bag-ong mga malls karon, di ba? Kanya tapos maglaglaag ka diha unya dayon makita ka og mga mag-uyab masuya ka lang kay ikaw ra isa. Sabot na kumulaag ka sa kustal. Makita nimo nga walay pulos ang flood control. Ano nakasulti ka man lubaba? Kay wala ka laing makita sa imuhang paningin. Puros mga nag-date. Sa man yung mahulaw sa tindiri ay pares-pares mo ni dire. Sunod niya, bawal mo niya niya pag way Paris. Kay wala, masuya lang ka. Kaya po kayo mo pag sweet-sweet, kaya ka magbato niya skili doon niya. Batuan tuod mo. Daga na pag-beacher ka ron. Alas, sige, padayin ta sa tuwang panaguban. Kabisyo, my loves. Alas 4:29 na. Para sa tuwang code, ha? Katong mga gusto mapas, muhapit na rin sa tuwang station ug mahulog sa mga entries nila. Sa tuwang paproma, huli ka day, huli ka doang, daog kag brom bro. Mga tuwang code, nga ihatag karon. Why Love Life? So, mas lulubaba. Why Love Life? O, walay love life. Oh, no. Agoy niya, yakulay malungkot. Ay, tabasan. Sige lang. Ang importante, buhi. Gani, why love life, kabisyo, my loves. Mga kadato ang code, message, or tawagan na, kining i-save na ninyo na siya, or aron sa iyo pagbisita din he, muna mong sulat dari sa coupon ngay mong ihulog dari sa to ang Dropbox. Alright? Kaya para ato na siya mabunutan karong Biyernes. Kadaog niya ka grocery pack, or di ba kayo sa kasakong bugas karong monthly draw na to ni ini, no? Anyway, Brian ta, dali sa tuwang programang Bugo ka na ba, Lolo Baba? Bugo na. Kalasang bright portion. Pangutan. Pangutan na nato dali karon, Lolo Baba. Sige, o siya may pangutan na mo. Ikasakit ba sa imuhang buhot, Lolo Baba, nga mahibalaan nimo nga imuhang sabon nga pampaputi gigamit og sabon sa imuhang igsuon, may balaan mo na ebidensya kay naay buhok nga kulot. Okay na niya siya. Kung mo niya gibuhat, pwede naman niya ugasan, sabon man niya. Ang problema niya kung gisabon sa lubot. Pasintabi po. Right kay ka ba, ha? O, pampaputi man yung sabon. Nganyong mga man yung sabon sa mong sampot. Actually, bago lang yung ko naka-amgo niya na. Kaya dati kami si my loves, no? Makaulawan, pero salt lang na ako, no? Naanad mo kung may sabuha. Kaya kung nauna po, kay sabon mo guni. Matay magani ng germs ya, binlan pag 1%. Effective jud kay siya, no? Nya ang sabon nimo sa lubot, sabon po nimo sa naong. Parang di na ko makuha ang logic anong awkward anong lainan. Di hantud sa nakadugay naamguhan ako kabisyo my loves. Kanang ang hunahuna lang pud nato ba? Nga murag lain kay isipon bitaw nga times that. 'Di ba? Ikaw daw kumukaon mo sa usa ka dakong lamisa unya walay laing tissue, ang gigamit nga tissue kay toilet tissue. Murag lain man. So ang atoa ra ginang una nagdula, no? Pero noon sad kuha ra ninyong logic ana kabisyo. Pero senyoran ko galingon. Lain mangutan. Ay pangutan na, Lolo Babay, kamatay ba sa imuhang uyab? Galing may balaan niya nga naade kay Ghost Project. Nya ko'y mga ghost project, kanyang mangayo ko kwarta siya, o nya tapos abinyag, nya ko'y paliton, ha? Diya ito, ako na tong gi-scatter.
Feel good Tuesday.